May hapon mga biyahero. So karong hapon na ibati ko kagutom no. So na ako'y nadunggan nga chismis ba. Nga na ako noy bag-ong na discover nga kananan diya sa unahan. So barato ra sa daw, lami, limpyo. So tara, kayogi ito. Kayogi ko ato atoon. Welcome to Biyahero Choy, Count the Choy edition. Woohoo! Vlog. So karon we're driving going to the ang target spot no, katong nailamian nga kananan. So di sa nato isulti kung sa siya basta kay lami, barato. Swak sa budget mga biyahero. Hay. Tana, tuyo kita. Like a silk, soft and cuddly, hug me up like a quilt. I'm a lyrical lover, now take me thin filled with my sexual physique. You know me well, Bill, do me, oh my, well, can't you tell? I'm just like a turtle crawling out of my shell. Girl, you captivate my body, put me under a spell. With your couscous perfume, I love your sweet smell. You're the only young girl who can ring my bell, and I can take rejection. So you tell me go to well, I'm bombastic, tell me fantastic. Put me on my back, she says I'm Mr. Romantic, call me fantastic. She touch me on my back, she says I'm Mr. Boom, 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 bombastic. Tell me fantastic, touch me on my back, she call me Mr. Romantic. Tell me fantastic, she touch me on my back, she says I'm Mr. Boom, boom. Gee whiz, baby please, let me take you to an island of the sweet cool breeze. You don't feel like drive, well baby hand me the keys, and I will take you to a place and set your mind at ease. Don't you tickle my foot bottom, baby please. Don't you play with my nose, cause I'm a hatchoon sneeze. Well you are the bun and me are the cheese, and if I'm me are the rice, well baby love you the peas. I'm bombastic, and the fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Romantic, and the fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Boom, boom, boom. Fantastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Romantic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Boom. So karon mga biyahero na nakita diri no sa Jojo's Beef Pares. Karon busy na kay silang duha. Dinamlag ka. Lami gid lami. Bok, unsa man jud paagi ani pagkaon na nitong beef pares no? Kay na may uban ginato mga biyahero nga wa masuiton sa ni siyang beef pares. So ato sa siyang i-introduce unsa gini siya. Si beef pares is comprised of Pares is kani ang soup mismo with baka na uban sagol na atay, mata sa internal organ sa baka o garlic rice. So ang pagkaon na niya is may sagol dire or pwede nimo pon ano kani sili. sili. Ya kani. Yawa kayo ng sili, makahurot ka og lemonsito. do ka kumutinjo niya. Nasa outside mami. Yes, mommy. Alright. Noodle og sabaw. So what we have now is the beef pares nga rice and the beef. Alright. So atos la tanawon mo kaon di. Kian, lami. Lami kana siya manok, sirene manok. So karon it's my turn to try this beef pares. Actually sa Manila if na kay gi-process sa Pasay area, for example kanang adto ka og immigration, adto ka o gana, or for example seaman ka Walay siman nga wakatilawan eh. yeah, so walay seaman nga wa katilaw ani beef pares. So shout out sa akong mga amigo nga seaman no, si Boy Miming, si Boss Raymark, si Gus Kakoy, og si kanang Onion, og si Bay Airload, og si Bay Paulo Gonzales. Si Calgas po day. So sure ko katilaw gid sila aning beef pares, pero kani siya version ni siya sa Cebu nga beef pares. So later on after na tumukaw na ni ato interview ng tagiya. So
Tilawan na to. Sunod ko gihatan mo. Ato Yeah, ibutang atong sa tilawan. So pwede po ka magbutag ka may sili, no? Ali Let's try. pinsa na hang dinay ako kun Eh, gamay lang. Try. Gamay lang kay hangon Pure na man kayo. nga sili dili man ganun. And gamay nga limsito. Oh, dato sa tangan diri. Kanang chili sauce sa shumay tamis mo guna kana hang kana. Pang tilawan na. Kana oh. Maiter kayo. Same yun sa Manila. Ito mo nakaon. Sa Lapit, padung ka sa Robinsons, Manila. Daghan gini. Ermita area. Ano yun? Bay. Pila kita ni boss? 40 sir, with rice na sir. 40 pesos ra ang pares ha with rice. Nya kaning mami nimo 25 pesos. 25 liman ka by 5 pesos ito tulid na tulid tinai. Nangaon ta. May ngapon nga biyahero og karon nana nato kuyog ang tag-iya nga si Mr. Jojo Poquilia. Boss Jo, may ngapon boss. Boss kaning unsa may imong naunaan nganong nakakuha kag idea aning beef pares. Kung sa kanang pandemya tungkol kay wala akong trabaho, munang nakahuna-huna ako ni Manila makadagdag income sa akong malam kapalit ko. Ang gasto na pag-adlaw sa akong pamilya. Kana diskarte ra gyud Kaya ako. na lang. Pero diin man ka nakakuha ni recipe nakatilaw ka ni sa Manila unsa man? Nakaayos ko sa Manila, naka-experience ng pagko. Kununa ko nga, testingan ka anak ko ni basin dahil og kaluyan ko. Okay. Bro, pero sa mga nagsugod og baligya ani diri sa Dumlog? Bago pa, mga wala pa 1 month. Oo ba? Pero so far pag sugod nimo daghan ang nakatilaw niya, daghan ang nagbalik-balik. Hindi, sa primero wala, mino kayo. Agbanta lang ko, ako lang nga inahinay lang, kaluyan lang, may lang. Tingaw karon murag medyo taas-taas na, daghan ako customer. Lahi na. Okay na kayo. Salamat ko. Lami magod niya, barato ba, limpyo. So, nakasulbad sa gutom ana. Niya boss kani ato silang pagkit-on bi unsa ni mo kuan si paagi ani mo pagluto. Ni pagpreparar. Unod sa baka, Unod sa baka. garlic. Nya, ang pares na to. Unod sa baka, garlic, nya, dahon. Tambok ulo ni na diri ato ipakita boss. So kani siya mo na ni imuhang silbi sabaw no murag sauce niya og sa steam rice pa nimo nimong toppings. Oo. Sabunan na ko ni sa pwede mami. Oh, Pwede pares mami. mami, pwede. Kung mami, 25 pesos. Pwede nyo sa bawah. Oh, lami gyud ko ay. Pwede nyo sa bawah. 25 pesos. Nya, kung pares mami ka, o with rice ka, with rice. Okay gyud. Kung with rice ka, 65 pesos pwede sa siya. Busog na kayo. Oh, tanaw. Yeah, lami So mo na mga biyahero, if ganaan mo mutilaw o beef pares, ari mo diri sa Dumlog, Talisay. Sa Baywalk, pangitaan lang si Boss Jojo. Di ba boss? Nara na diri nakaparada niya ang mga lamisa wihang motor. Na diri sa Baywalk yun. Awa. Dagat na. At nagkaon ka, hangin pa, gamit pa kay view. Ulit kayo mong pag-ista diri. Sa mga single ba, naadi kay kuan diri kanang attraction bigid lahi diri sa kuan ila ni Boss Jojo Traray. Nangita ni sa Paris. Kita sa Paris. Dili beef Paris yung gibita Paris sa Love Life. Kuya ba? Dili ni siya sa San Goku. Kasi di mga nito posing? DJ. Ha? EJ. Number aw. Ay lang number. Basta i-search sa EJ. Sige. Shaggy. Mr. Lover. Now Mr. Lover. Girl. Mr. Lover.
Boss Joe, salamat kay Boss Joe. Kaya nga kita Boss Joe na tanan mga viewers ato nga makita ni nga itong vlog karon. Wari 3 mo tilaw para. Nagaghalin si Boss Jojo. Salamat kay Boss, salamat kay Lami kay Boss. Salamat kayo, sir. Certified Counter Choy. Approved. Welcome to Biyaherong Joy. Woohoo! me up like a quilt. I'm a lyrical lover. Now take me thin filled with my sexual